Mayong adlaw mga igala, aniya na ang atong Flash Report sa NBA. Gibagdok, gitambakan o gipanitan sa LA Lakers ang Miami Heat atol sa ilang Game 6 sa score nga 106-93 o ginungdan nga nahimong kampyon ang LA Lakers sa NBA Bubbles 2020. Perting hilak sa mga taga Miami Heat, labi na si Jimmy Butler, perting lainag naong kumuhilak man na mga igala. Unya karon di lang siya hilak, pati usab ang mga nipusta kay nag Miami Heat lagi sila napagi plus 2 games wa gyapon kadaog, plus 8 pagid ang uban, plus 15 unya kay gitambakan man mao nang perting hilak gyud ang nakadaog ang plus 15 lang. Pero mga idol, nahimong first time champion si Anthony Davis o si Dwight Howard sa wakas, no? Naka-champion na gid sila ug di lang kana si LeBron James sulay dapig-dapig nahimong finals MVP, 4-time NBA champion, 4-time finals MVP ug pinakaunang player sa NBA nga na ikaupat na finals MVP or ikatulo na finals MVP sa nagkalain-laing team. Una sa Miami Heat, Cleveland Cavaliers ug ang LA Lakers. Mihangyo ang Miami Heat nga sunod tuig mobalik si LeBron sa ilaha kay para sila na pud mo champion apan ni balibad na si LeBron ug ang mga bandwagon ng mga haters perting hilak handud karwa pagid ka move on, labi na gito mga bias nga reporter nga dapig kay sa Miami Heat nang gihilak usab kay dagko ri kay pusta mga igala. Og mao kadto ang atong pinakalabas, walay ginapigan, wala gyoy gipaboran og dili bias sa nga tanan. Mao kadto ang atong Flash Report og congratulations sa LA Lakers.